ka sa mong outing ba? Mauwa mo ko kung wako'y kuyog. Di lang lagi ko, Kaz. Uy, imuha mo gud ng banding with your high school friends. Lain kay buti-ti pa ko. Okay ra lagi na. Di mo na sila magbuot, good. Please, cause... Ay, nagsabot ba ni Victor nga magkita mi, Kaz? Sus, uy. Ay, masigdik-date ani mong uyab, good. Magkailis ganina yung naong na. Cause tagsarabito ako mahangyo ni mo. Kung di gani ko ni mo kuyugan, di nagyo ko managad ni mo as in. Nahala, sige na lang. Uy, basta ikaw. Basta ikay plitisad na ako, ha? Sure, cuz. Thank you. Kaz, gila ay na kog maayo din eh. Sige lang kung mo biyaan da. Di masag ka mo kuyog na ako, good. Dali, ipalilete ka sa akong mga classmate taon na. Ay, okay. Guys, mo niya akong gwapang naig-agaw, si Maddie. Maddie, this is JC, Lena, George, and Lee. Hi, Maddie. Hi. Hi, Miss Beautiful. Hello. Hi ninyong tanan. Baya, si Lee, murag nakakitag artista. Sobra pa. Alam, oy, ayaw kalingawi ako igagaw, ha? Maddie, nakay cellphone number? Tagay ko, be. Kuan. Hoy, Lee, naana siya uyab, oy. Wana kay, paglaong mana. Maugidli. Naano man ko'y uyab. Buwag mong gani ng minyo. Uyab na ba? Dali na, oy, mga una ta. Gigutom na sa kong balik tuwa rin ng lida. Uy. Sige, tanan niyo, uy. Thank you, Kaz, ha? Kaz, kulita atong Lee, uy. Lagi? Silag sunod-sunod na to. Maog yun. O kaya di siya taga isa kong number, ha? Masuko niya si Victor nga may nag-text na ako. Nga naman ka? Agoy. Ayaw kong ing nakas, ngayon mo siyang gitagaan sa akong number. Kulit ka ayos siya, good. Sig panawag na ako, bisan gabiin na. Gamahay noon kung anong gihatag na ko imong number. Imo gihatag akong number? Ay lang pangiso, good. Ayaw lang tagda. Pulaan na lagi na. Ay. Meron imong cellphone, kas. Mauna na, kas. Yan na gina. Grrr. Kumusta yung mga klase, be? Okay naman. Giloay na ka? Nasa manungulit na ta? Una lang siguro. Nagsabot din sa akong classmate nga magduta mi. Dota na put. Masa mo kayo makuha ninyo anang duwaa, uy? Magbuot nun na siya noon. Malingaw mo mi. Victor. Sige na, mauna na ko. Bye. Be, wait sa uy! Be! Kalain ni Victor, uy. Iya man lang kong gipyaan. Nausap na kit ni siya. Mas ganahan pa sila magduwa sa computer kaysa makikistorya na ako. Sige. Hello? Hi, Maddie. Saba lagi. Asa ka? Na ako sa mall. Nga naman ka? Nakay problema? No, wa, uy. Asa ka mall? Anhaon ti ka? Ayaw na, Lee. Di na kinahanglan. Muli naman sad ko. Please, what lang ko. Doon naman akong eskwelahan. Please? Okay. Amo, pagit ka, Lee. Uy, amo, pagit kay ka. At least, may katawa na ka. Ay, thank you, Dea. Nalimot ko sa akong problema tungod ni mo. You're welcome, Maddie. Basta ikaw. Maddie. I know man nga nakayuyab. Pero ako siguro idautan kung manguyab ko nimo, dili ba? Lee, okay naman, Lee, pero di ko kapasalig mo nga sugtun ta ka. Love na ko si Victor. O basig masettle pa nga mo problema. Unsa? Ganahan ka ni Lee? Mm-mm. Unya mong uyab. Nga naman ko di ay. Wala masipakin ako. Pila na po kasi mana nga wa na may communication, no? Ayuhin mo ang panakit buta si Lee, uy. Wa man kas, uy. Panakip butas ko taon. Unsaon si Lee ramang ko na nakapasmile na ako. Mura na noon, ganahan ko niya, kas. Kumao na, bukay na lang si Victor. Abi pala nagdo-timer ka. Kas. Classmates, magdali na tanin nyo. Uy, malate kita sa klase ini, Ron. Magdali na ko mo. Dili na yads. Hala, pati! Oo nga naman. Hindi mo na uyab!
Oh, Hala, sweet na ba yun ay silang nagkuyo? Ako din han sa pao. salbahis ka, Victor. Maudi ang bugnaw na kayo sila ko. Naaday kay laing uyab. Hilom na. Ay, padal. Love man unta na ko siya, Li. Pero ano iya man kong ingon, ini? Mas mahinoon nga, mintas sa'yo pa. Naibaw na ka nga dili siya kasaligan. Parehas palang kaniya, Li. Di unta ko maghilak ron. Madi, kunin mo kong sugton. Di nagyo ka maghilak. Unsa? Kamo na nili? Yep. Nya, si Victor. Da, nag-ilis kog sim, uy. Una ko'y labot niya, no? Sure na ka na, day? Oh, hinoon. Bisa may pagkabugal-bugalon sili. Pero sa ako na yung duman anak niya pag high school, buutan man na siya. Love na ko siya, Kaz. Kay sweet, funny, ug buutan. Ug mag-pray ko nga siya naging ang lalaki for me. Madi. Madi? Uy, Ma, mabdos ka? Kanusta man nato ipagkasal ng mga bata? O kung ako'y pagbuton, gusto ko nga makasal sila dayon. Mabdos sa guning among anak god. Sige, misis. Hikayo nato sa labing madaling panahon ng ilang kasal. dako na akong tiyan para sa 3 months, sweetheart, no? Lagi? Hi, baby. This is Daddy. How are you? Hala! Nigayang akong tiyan, sweetheart. Baby, inigawas ni mo ha? Ayaw pantusas mami ha? Love, kay ka na mo. Sweetheart, hapit na kita ang atong kasal, no? Moo, pilan lang kabuhan atong pabuton. Naluoy ba ako sa imong papa? Unsaon sa ginagabagkas sa tanan? Sige lang, good. Ako rin iyang anak lalaki. Mo nang iyag yun ang gibarugan. I love you, sweetheart. O bakit ko magmahay nga ikaw ang daddy sa kong baby? I love you too. Was baby, uy. Excited na study. Mao cute. Sweetheart, Yes? kuwan ba? Ansa man na? Naka-decide ko nga, mong stop na lang ko sa pag-eskwela. Ha? Nga naman? Kinahanglan ako manarbaho. Hapit na ka mga anak. Sige, paghihapon tagsalig sa kong papa. Naikog na ko. Tako na basig ng gasto sa tong kasal. Ikaw, sweetheart. Mga kuyugi ko, Pi. Magpa-prenatal ko. Oo, sige. Uy, kinuo ko. Ma'am, nga no? Day, wala may heartbeat ang bata. Kinahanglan nga ipa-ultrasound ka ni. Unsa? I'm sorry, pero patay na ang bata sa imong tiyan. Unsa? Pero Dok, nga naman. Na-twist ang umbilical cord sa bata. Wa na say supply sa oxygen ug uban pang kinahanglan aron mabuhi ang bata. I'm sorry, pero kinahanglan ang kuhaon ang bata sa imong tiyan aron di pa mo komplikar ang sitwasyon. Dili. Gisakitan ko og maayo sa paggawa sa among anak ni Lee. Nagpaabot man unta mi nga mogawas ug magakos namo ang among anak. Baby, I know na anak ka sa heaven ug gibantayan mi nimo ni Daddy. We love you, baby. Dili na lang kutob ug more power sa RMN. Mga ka mga higalan ka ni Madi nga taga Inayawan Pardo, Cebu City. Apan sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagulahan, Glory Baby. You will grow, heaven will hold you before we do. Ang mga
Pinaagi kibata na doon sa radyo ni Jenelyn Soto Secopos o kapos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala mga suking kipaminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papeda sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa gawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa bagong email address sa rmndrama.handumanan. Daghang salamat sa inyo.